Hey, Papa. Ano tahu nga? Jom. Kabuk ke tubig. Lang. Ano ba Hita ka sudanon. Tubig. Sa bagay ka Facebook ko. Kung mong manok dapat to kay ato tong para to lamig kay higop sa baw kay magkapos ug tubig. Ha? Namay lamas diya, namay daghang lamas diya. Magkapos ug tubig. Nalayo pa mo kung kabo, ilang balik ko sa luto na. Ha? Ay, dali na po maluto na dayon. Sa bagay ka, kuhan ko, napakoy ginantaw diri sa Facebook. Sige sa Facebook ani, yung mapatay pamahaw ani. Sige na. Dako sa tulaan ng kuhan manok, nagpas tong daan. Kaya magkabo ko. Sige na. Eh, mapatay pamahaw ani. So nawala sa ano, sunuy pina. Snoopy, sa'yo paggali. Na. Sige, ako lay ako sa manok be. O nagpas ato dito, napakoy ginantaw. Fights ni Lapon ron. Ang tulis ng asawa, di may trabaho siya nag-Facebook. Tatag, kabuk patag tubig. Bro, Hindi magkabuk ko. Gamaya po kayo yung gikuha, oy! Sila nga, para latan. Gamay kaayo. Latin na kayo magkuha. Napakoy ginantaw diri. Sige na, kayo magkabuk ako. Ginantaw diri. Sige, Facebook kanina, tina, mahal mag-Facebook kayo, nung balik ko. Ano na, ito na nga. Magkabuk ko. Ang balik ko mo. Kami lang mas diyan. Oo, lagi. Sige. Ako, itangad. Ay, matulog ko. Facebook. Ito na nga. Ito na nga. Sige na, eh. Napatay ginantaw diri. Sa'yo ko ba kaayo, alas 7 pa biya, may yung pag-alas 9. Kamay pa duking man. Tulgon mo ko, eh. Natulog naman ang uneng palata na baga itong ano kulong. Usa man yung ano ka nga wala man yung Oh, no. hindi mo yung hindi pala kanin mo niyang wala man mo nag-iimong bulan lagor man mo nag Ay, nakalimot ka. ate ano ka naman Kalimot ko. Diagon mo na, pinag naluto na dito mo mag-inis na umili ng luto di. Sa akong ng karon. Oh, no. Wala eh. Oh,